What's up mga migs? Welcome back sa akong YouTube channel and nanapunta sa atong Hinuktok Files. Today, we're talking about the Charter Day of Cagayan de Oro. Happy Charter Day sa tanan nga taga Cagayan. No, it's the foundation of our city, the city of Golden Friendship, and I'm sure some of us are proud of our city. That's what we're gonna talk right now. But kung ganahan kag mga discussions, may mga motivational nga mga discussions, please consider subscribing muna, no? I-click ang subscribe button and then ang bell para ma-notified ka sa mga next nga mga videos nako. Okay? Right now, mention ko on air about how to celebrate Charter Day. Yes, ang city na may parade, may mga programa, but how do we celebrate the Charter Day of our city? Unsay imong ginahimo? Magkaon lang ka dito, mo apil lang ka sa programa. Unsa man dayon? Unsay significance sa kuan? Ako pila na ko ka years na himong Cagayanon, even though taga Bukidnon jud ko sa Damilag, pero pila na ko ka years dani ako nag high school, din ako nagtrabaho, ang uban sa ato gani kay dinhi na nakita og pangasawan, dinhi na nakita og business, di ba? Dagan kay sa ato dani sa Misamis Oriental, sa Misamis Occidental, Bukidnon, taga Cebu ana nagtapok sa usa ka lugar. And we have been blessed no by Cagayan de Oro sa ilang paglambo. Despite sa tanan nga mga problema like sa mga baha, mga everything, we should celebrate being a Cagayanon in a way nga kanabitang dili lang kanabitang una-una na to kung unsay atong na benefit sa Cagayan. But most likely we need to think of unsay atong nahatag sa Cagayan de Oro, no? Celebrating its foundation, murag proud ba ta nga Cagayan de Oro ta, and what have we done, no? Yes, nabuhat ang Cagayan de Oro sa atong mga paglambo, pero kita nabatay na contribute sa paglambo sa Cagayan de Oro. Same question para sa Pilipinas, no? Bago lang nag-independence sa Pilipinas. But ingon pa ni John F. Kennedy, ask not what your country can do for you, but ask what you can do for your country. Unsay atong nabuhat sa Pilipinas, namanggay uban sa ato nga ginakaulaw ang Pilipinas, mo lagi kay usay ang uban sa ato kay nakakita sa lain mga countries, and then murag naulaw sila nga ang Pilipinas ingana, daghang kayo mga apan, daghang kayo mga squatters, daghang kayo mga problema, corrupt, ana-ana, daghang kayo, di ba? Say dili ta ma-proud, and naay mga pageant, proud ta. Pag naay mga daog si Pacquiao, proud ta. Pero sa uban nga mga butang, dili ta proud. Sige lang ta og kuan, sige lang tag-as sa Pilipinas unsay ilang mahatag sa ato, but unsa day aktong nahatag sa Pilipinas? No? Nawala ang atong pagka-patriotic. And that's why gusto na ko i-remind tang tanan, kay ako guilty gyapon ko, nagyapon kay pagkukulang as a Filipino, as a Cagayanon pod na ko'y pagkukulang. And butang ta micro diha sa inyong barangay na ba kay nabuhat or sa inyong family, di ba? So ingana, we must remember nga ang pagtabang sa ubang tao, yes, pwede na siya nga nabuhat nimo, pero how did you help people? Did you help people nga gihatagan lang nimo sila, giprovidean lang to nimo sila? Did you help by providing them what they need? Di ba? No? Pero ang kuan man gud ana, ang ako manggong argument ana is, did you give them fish or did you teach them how to fish? No? Nakay skills, nakay negosyo diha. Iyo ba silang gihatagan og something or charity nga na nakahatag ka og food, nakahatag ka og place to stay, pero kana lang dito lang taman,
mas maayo man gud nga tabangan ninyo ang uban tao nga maka-earn, tabangan ninyo nga maka-help themselves, di ba? Na yung mga scam karon nga hitabo na yung mga kanang imbis mag-earn nun unta, di ba? Galing lang ang knowledge sa tao kay mag-earn lang siya pero wala siya kabalo nganong ni dako ang iyang earnings, no? So ang importante yung ato dapat kung mulambo man dito, dapat itudlo to siya sa mga leaders sa ilang mga katawhan. Itudlo to ba dili kay ambiin yung kwarta kay ako yung magpalambo ana tapos hatagan maglingkod ra sila, diba? Maglingkod ra to naghatag sa kwarta. Sige ay ko bala ka kay ako yung magpanana tapos ibalik na ko sa imo. Diba? So you are not teaching them how to fish. Okay? You are giving them the fish. That is why, kung mutabang man ta sa katilingban, make sure nga maayo, smart way nga pagtabang ang atong gabuhaton. Nga dili lang ta manglimos, maghatag og limos sa ila, but you give the beggar a chance to work for himself, for herself. Nga mulambo siya, kanang imong ihatag bisag trabaho ra na siya, example, trabaho lang na siya pero makatabang na sa iya forever hangtod nga naa pa siya kusog. Di ba? That's it lang mga migs. Happy Charter Day sa tanan. And I hope namoy na learn. Kung namoy opinion about sa akong gipang storya, na amoy comment ana, please do i-type na diya sa comment kay gusto ko makadungog po sa inyong opinion. Ay mo kaulaw ha kay opinion naman sa din sa, di ba? Share lang tada ni. Alright? And don't forget to share lang po sa uban kung namoy na learn ani. And of course, don't forget to subscribe. That's it lang mga amig. See you on the next one. Bye-bye!